Di ko masiguro panos, no? Mugli ko Happy New Year. Panos na ba? Panos na? Panos na? Okay. Happy na panos. So happy Sabbath mga kaigsunan. Salamat sa mensahe sa awit na ato ang anapang tinuhugan. Magabuhat kita sa Ginoo. Pagkarindod sa mong awit, no? Alang sa kinabuhi nga walay kata pusa. Meaning, kung atong sabtong ginamong kanta mga kaigsunan, ang dili magabuhat sa Ginoo para sa Ginoo, dili gusto kinabuhi nga walay kata pusa. Amen? Murag damay na mag-amen. Amen mga kaigsunan? Hindi mo gusto kinabuhi nga walay kita puso. So magabuhat kita para sa Ginoo mga kaigsunan. In any way, even in a humble way mga kaigsunan. Okay. So once again, happy Sabbath. Ang ato mensahe karon mga kaigsunan, naguluhan kinig the cross in Church Wilson Street. Ang ato ang teksto makita kini sa Mateo 16 versikulo 24 nga nagkanayon. Then Jesus said to his disciples, "If anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me." Kung kisa ka itong gusto musunod ka na ako, ingon si Jesus, kinala niyang ilimod, niyang kagalingon, mupasan siyang cross, kunyang musunod ka na ako. Tama? What happened? Excuse ako rin. Salamat, Jim. Dahil gini na yung mga mao. Okay. Okay, itong balik ko ng mga teksto mga kaigsunan. Makita na ba? Magkaroon na? Okay. If anyone desires to come after me, ingon ang Ginoo sa iyang mga disipulo, apil sa kita ni Indibigit Sunan, let him deny himself and take up his cross and follow me. Magampo kita. Amahan nga balaan, dinintag na sa kabuntagon, ng anong pahulay dapat sa pagtuhon before kami muambit sa katapusan panihapon Ginoo ni Communion Service. Nagahangyo kami kanimo nga ikaw magatabang ka na magkaroon sa pag-andam sa magkagulingon, sa pag-sulod sa katapusang panihapon. Mahimo kaming haong Ginoo o pinaagi ng misahe magatabang ka na mo, Diyos. Ang amo lang may kinahanan ka na mong tapas balang Espiritu nga mag-aabrik kini sa masasianan sa mong kinabuhi, sa mong nuna at sa mong kasing-kasing. Masapta na mo sa masayon ang misahe Ginoo. Ikaw sa mga take-over ka na ako. Salamat ikaw magandang mo. Nalayo ni ikaw, Diyos, sa walang katapusan. Tinta na mong ginampo, ginapasalamatan na mo dapat sa mga naging Isus. Amen. Mga kaisunan, sa lihan na bato sa mga ko, dili ko makalimot sa giingon sa kining mga elders, mga nagbabustanay sa kuwa, mga kaisunan. Ingon nila nga, when kinahanglan imong ipiparar imong kagalingon sa mga atake sa kalibutan. Tungod sa imong pagpili nga ikaw mahimong disipulo sa Ginoo. As time went on mga kaigsunan, akong nadiskubrihan nga ang majority, ang pinakabugat nga cross nga pasanon sa usa ka disipulo, mga bruises, mga cuts and downs, mga blows, mga kaigsunan, mga suffering na atuso niya, human niya, gidawat ang Diyos niyang kinabuhi, isip usa ka tumutuo. Dili gikan sa mga dili tumutuo, mga kaigsunan, kundili gikan kani sa mga tao nga kauban sa ilahang iyahang kinabuhi. Sumukin na kung nakita ko na kaigsunan,
Muna nga ang pinakabugat na cross nga ato ang pasanon. Isip kita nga mga sumusunod sa Ginoo. Gusto kita musunod sa Ginoo. The heaviest cross sometimes to bear is the one we carry among our souls. Kanang atong kauban sa tuang kinabuhi. That is the heaviest cross. Sulod sa panimalay o bisan pa sulod sa iglesia mga kaigsuna. O tungod ni ini, ato karong i-consider mga kaigsuna si Pablo. For this reason, ato i-examinon si Pablo kung unsa ang iyang eksperyensya sa iyang pagsunod diha sa Ginoo in maintaining the relationship in the church. Again, ang ato misay na kaluhang kinig, the cross in church relationship. Atom si tahon si Pablo mga kaigsunan, kung unsa ang dagan siyang kinabuhi right after nga iyahang gidawat ang Diyos sa iyahang kinabuhi. Makita ba? Makita? Okay. Now, ano nga mga kaigsunan? Paul crossed within the church, sulod sa kiningang iglesia. Human sa iyahang pagdawat sa Ginoo mga kaigsunan, they attack his conversion. Kung basahon nimo ang Acts 9:10-14, 9:26, diri makita nimo ang rejection sa pagnaangkon ni Pablo human sa iyahang pagdawat sa Ginoo, human sa iyahang conversion mga kaigsunan. Nagani si Ananias, nagalanganin siya sa pag-adto ngadto kang Pablo. Kang Paul mga kaigsunan, sa lihang nagawali si Paul. Nga naman, tungod sa repetition ni Paul, kaniadto siya ang kinabuhi. Tungod sa dagan siya kinabuhi, kaniadto. Muna nga si Anaya, nag-question pa sa gihapon sa iyahang conversion. Nag-isitan si Anaya, tungod sa past repetition ni Paul sa iyahang kinabuhi. Human siyang bautismo mga kaigsuna. But when he goes to Jerusalem to be with the brethren, the question the sincerity of his conversion. Nag-question sila kung usag yun ka sincero ang conversion ni Pablo ngadto sa Ginoo. And even ang iyahang mga kaigsunan, mga tumutuo, nag-atake kini sa iyahang buluhaton mga kaigsunan. Nagunahuna sila nga ang tanang nga mga converted ni Pablo, kinahanglan sila i-circumcise aron mahimo silang panimalay sa Ginoo. He received no encouragement. Wala gi confirmation nor validation nga naangko niya gikan sa mga kaigsunan. Only an effort to destroy his work, brethren. And even, they attack his teaching. Sa lihan, ibalik siya ngadto sa Jerusalem. Human sa dekadang inyong pagbisunaro mga kaigsunan. Dito sa Roman Empire, ang mga kaigsunan begin to circulate rumors ngadto sa mga Jewish Christian that Paul was denigrating and dismissing the law of Moses. Ila nakita nga to kang Paul, nga si Paul daw, wala nagahatag o pagtagad sa palaod ni Moses. Mo kini ang ilahang atake mga kaigsuna. Okay. Ang komisibo ni ini. What happened? Nag-move diha. Kena move. Ang ayat po tabang na rin. Ang sarang ano yun. Jig, dinis, jig.
Let's continue lagi yang sunat. Ada teman di atas. Oke, Indonesia. The attack, his word. Inahang, ginakwestiyon ang iyahang ng mga papanulo, mga kaigsunan. Bisan pa ang iyahang posisyon sa iyahang kinabuhi niya sa Ginoo. Bisan pa iyang kinaiya mga kaigsunan. Nag-atake sila. Gani, nakapagutan na yung tawag si Pablo. Have I become your enemy by telling you the truth? Nahimo ba ko ninyong kaaway sa pagsulti ninyo sa kamatuunan? They have eagerly received and believed him as sincere at first, but now, through the influence of the false teacher, tukin ito panahon ng mga kaigsunan, na ay mga dili na yung patulungan. So they were doubting his integrity. Muna nag-atake niya ang iyahang conversion, ang iyahang work and teaching, bisan yung position niya sa Ginoo, and even his character, bisan pa yung motive mga kaigsunan. Now, si Pablo, nakaingon siya, ako nag-antos sa mga lactos, gikan sa mga dili tumutuon. Gikan sa mga unbelievers, he suffered beatings, he suffered lashing, he suffered imprisonment, bisan pa sa kining gitawag nga death threat mga kaigsunan, gikan sa mga dili tumutuon. But a simple review of his life also nakapakita kini dili kanato mga kaigsunan na sa kamot sa mga kaigsuunan niya, gikan sa mga tumutuo, he suffered rejection, he suffered doubt, he suffered attempts to discredit him, bisan pa sa ministry, sa iyahang mga pagpanudlo, bisan pa sa iyahang motibo mga kaigsuunan, o bisan pa sa iyahang pagkamatinudanon, and even sa iyahang kinaiya, gikan kini sa mga kauban niya sulod sa iglesia, siya nag-aantos sa mga pag-antos, mga kaigsunan. So, ang mga believers beat his body to a pulp, but it was the believers who destroyed, who tried to destroy his spirit. Now, karon, iyan ipasaan ang cross among his nasty brethren. Gikan sa iyahang pagkinabuhi ng Kristohanan, mga kaigsunan, hantog sa katapusan. And so, I think, na siya masunti ka na itong karoon. There's something to teach us, may tabod ni ini, crosses, something to help us na itong makabalo kita kung saan pagpasaan sa cross in church relationship, because we too will suffer rejection. Kita usap, makaangkong kita mga rejection, mga atake, makaangkong kita mga ofensa, mga kaigsunan from the brethren at some time in our Christian life. Araw kita makaandam ni ini. Now, karang pamutana, how to bear our cross the church? Usaon pagpasan sa cross sulod sa iglesia, araw lamang na mabitinar ay saktong relationship inside the church. Naigingon din mag-isunan, loving the church successfully. O katutanawan karon si Pablo, ani ay may ehemplo mo si Pablo. He was not overcome by the evil of others. Wala siya manaog sa pagka dili maayo sa iyahang mga ekstensyonan sa iyahang kinabuhi. Dire ato gyud nga makita mag-isunan ang ebidensya sa grabe nga pahikugman ni Pablo sa Ginoo, pinaagi sa pahikugman niya sa iyahang mga katauhan. He was not overcome by
by the evil of others. Usay iyang gihimo mga kaigsoonan. Kung basahin mo na yung Romans 12, verse 17 to 21. Verse 17, iyahang ginikayan ang pagpanimalos. Avoid revenge. In verse 18, iyang kapangita kung unsa ang kalinaw. He searches for peace, mga kaigsoonan. In verse 19, iyang gisalig sa Ginoo ang justisya. In verse 20, he do what is right. Kung unsa ang sakto, mga kaigsoonan, mo kini ang iyahang gihimo. In verse 21, let the goodness win. Kung unsay maayo, mo kini ang dapat nga modaog. Mo kini ang gihimo ni Pablo, mga kaigsoonan, in the evidence sa iyang pahigugma ngadto sa Ginoo. Pagkanindo, Paul always praised God. Philippians 4, 4-7. Constant praise of God discourages offenses between people. Masahin mo na Philippians 4, verse 4. Iba kanta na siya. Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Rejoice, rejoice. And again, I say rejoice. Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Salihan kita magakalipay sa atong kinabuhi. The joy in our heart in spite of this offenses into the church, mga kaigsoonan. Na kita nakahimo sa pagdayeg sa Ginoo, o ang atong pagdayeg sa Ginoo, nakadiskuryo kini sa mga opisya between brethren, between people, between family, between brethren inside the church. Prayer and praise comes before the peace, not after. Kung gusto kita kalinaw, mga kaigsoonan, o sa metong himoon, mogini ang pagdayeg, pag-ampo sa Ginoo, pagdayeg sa Ginoo, araw nga ato maangkon ang kalinaw. Gini mga kaigsoonan, dan-a sa Diyos una ang imong kagalingon. Dayon, dan-a sa Ginoo sunod ang imuhang pamilya, imuhang mga kaigsoonan, o kung naa man din nakapasakit diha kanimo sunod sa kiningang iglesia. Usaon nimo pag-ampo si maigsoon mga kaigsoonan. Usaon pag-ampo. Kasi mo yan ikampo nga Ginoo pa sa inyo ako sa atong nahimo. Ginoo kung yampo niya nimo ang ato ang iksumon, si brother, si sister. Ginoo pa matahas sa siya kasi siyang, siyang mata na makarayanay sa siyang sala. Ingana ba ang pag-ampo mga kaigsumon? Naunta ba pag-iur pauntas siya? Is that showing love sa mga kaigsoonan, in spite of these offenses, mga kaigsoonan? Apan, hindi kailangan maghihimo ni Pablo. Paul, the victim of so many attacks by the brethren, offers the perfect remedy for the fatigue caused by cross-bearing with the church. More kalipay, joy, more joy, and fervent prayer, mga kaigsoonan. Then after the peace, maangko ni mo ang tinuod ng kalipay. Joy, not happy, but joy, in spite of, bisan pa man, mga kaigsoonan. Paul was not distracted. Wala yun, na-distract si Pablo, mga kaigsoonan. Iyang giinan si dayang evangelist na maos Timoteo. Iyang giinan si maong batanon na kinahala na imuhang ipepera imong kagulingon sa mga worst pagin mo abo. Despite sa mga difficulties, he exhorts him to endure hardship and not let the obstacles outside or inside the church. Yan nga, Timothy, ayaw tumuti ng mga obstacles sunod sa iglesia o sa gawas sa iglesia. Magkapaundan ka nimo sa paghimo sa imong bulhaton isip o sa ka-evangelist. Don't let cross-bearing distract you. So mga kaigsoonan, don't let cross-bearing become a distraction. Ayaw tuguti
Nga kung unsa may mga challenge sulod sa iglesia, makakahunang diha kanimo sa pag-undang, sa pag-apil, sa mulhaton, sa Ginoo. Sama ni ini sugyot ni Pablo ngadto sa mga batan-on ni mao si Timoteo, God is glorified by perseverance and not waiting. Ang Diyos mahimaya mga kaigsuna ngadtong mga katawhan nga mapinaliunon sa pag-adag sa Ginoo bisa pa man sa mga challenge inside and outside the church o niya dili mupit mga kaigalaan mga kaigsuna. Ani ang pulong ni Pablo sa kanaugan. Philippos, ulo ba kayo na yun? For me, to live is Christ, and to die is gain. Bisag paman, maangkol ako ang tanang kasakit ng kalibutan na apana ako diha kay Jesus, akong maangkol ang kanaugan. I would like to focus your eyes on the screen and read after me, pinagis yung mga mata, mga kaigsunan. Brothers and sisters, there will always be offenses within the church. There will always be the need to bear the cross among the brethren. This is so because we are all sinners. Forgiven sinners, having bound sinners, but weak and sinful nevertheless. We should therefore be ready and not surprised when this happens to us. Let us not use this as an excuse to sin, to get angry, to cause trouble, or to quit the church and go back to the world, or to quit one congregation and go in search of another where there will be no offenses. Ano ba ito tell you mga kaigsunan? Bisan asa ng iglesia rin ang kalibutan na naagayon ang kaaway, maningkamot, magalihok, mga kaigsunan. There's always a problem in the church. Maningkamot ang kaaway. A lot of offenses tungod kay ang kaaway rin ang kamot na magbungkag ang matatawahan sa Diyos. May nundan, nga usahay gamiton kita niya, usahay gamiton kita sa kaaway. But remember, Satan is our enemy, not our brethren, mga kaigsunan. Kung naamatay, pintang at kaaway, dili ni atong kaubang sunod sa iglesia, apan maukini si Satanas, mo'y atong murtal na kaaway, mga kaigsunan. When our church comes to bear a cross among the brethren, tubuti sa paghinumdom kini ng mga butanga, overcome the evil in others, with a good within yourself. Nasa'yo ikaw na natin maayaw niya sa buhang kinabuhay. Atong iyokong ang mga pag-ataki sa uwan, pinaagis sa mga maayaw na naaga natin. Then invest your emotional energy into praise and prayer, not anger and resistment. Huwag kalisod ba yan ang sigita kasukok mga kaigsuna? Be, palihog taas naman, be. Katong sige kasuko, gusto mo sige kasuko, palihog taas naman. Uy na, gusto ka sige kasuko ka? Gusto ka ba tiguan mo tayo? Ha? Mga kaigsuna, hindi maayon na yung sige ka stress? No? Ang paningon rin, invest your emotional energy into praise and prayer, not anger and resistment. Don't permit personal offenses within the church keep you from bringing the good news to those who desperately need it on the outside of the church. Gabisa pa man ato maangko na atake sinod sa iglesia, apan ayaw tubuti mga kaigsunan nga mo kinirason na dili ikaw magagdayon sa pagpadagan sa mga balita ngadto sa uban nga naa sa gawas. If we will set our minds to carrying our own personal crosses in this way, nindot kayo gingon din mag-exunan, we will contribute the unity and love within the body as antidotes to divisiveness and promote spiritual healing. Wow! Mahimo ka mag-ihimno sa mag-exunan sunod sa iglesia. We will be able to maintain our own sense of spiritual balance despite the way of the Lord we carry. Kamaog kita mo balansi mga kaigsunan. O kung kamaog kita mo balansi, kamaog kita mo initiate.
Dili kay kanunay kita react mga kaigsoonan. Then we will be able to give God glory by persevering our own souls despite the offenses we bear, and as a bonus, bring others to Christ with our example. Di na kita may mga example sunod sa iglesia, bisan pa sa gawas mga kaigsoonan. Pwede kita may mga dakong ehemplo nga makatawad kaumar mo sunod sa iglesia, inspired sa mga komusyon sunod sa iglesia, you can bring them to Christ. Pagkanindot tayo like Paul mga kaigsoonan. So ania ang bunga sa pagpasan sa cross. It produces spiritual healing. It produces spiritual healing. It provides spiritual balance. It preserves our soul. In the end, I firmly believe, mga kaigsoonan, that the crown we will receive, ang purong-purong ng atong magdawat, will be worth the cross we bear. Adunay bili gayon ang atong pagsuot yan ang purong-purong sa kinabuhi, because we carry the cross, amin mga kaigsoonan. Kung kay atong gipasaan ang atong kaigsoonan sunod sa iglesia, the crown we receive will be worth the cross we bear. But remember, brethren, remember, sometimes we are the cross that someone else has to bear. Nga samtang kita nagapasan sa atong kaigsoonan sunod sa iglesia, wa kita kabantay mga kaigsoonan nga kita ni ay usab para sa anon ngadto kanina. Nagsigit ang pamantay na unsa naman siya, naraming ani siya, apan nakalimot kita sa pagsusi sa atong kagalingon mga kaigsoonan. Base ko niya kita may hinundan na naraming ani siya. Sometimes we are the cross that someone else has to be. It is helpful to remember, therefore, that there will be at times when we bear the cross and other times when we are the cross. Muna nga, sa pag-ambit sa katapusang panihapon mga kaigsoonan, importante kayo ang pagsusi sa tumatag-usa kagalingon, sa pag-inventory sa itong kagalingon mga kaigsoonan. Alang sa katapusan na sa of course, si Pablo mo'y maayong modelo sa pagpasan sa cross. Si Pablo mo'y maayong modelo mga kaigsoonan sa pagpasan sa iyo mga kaigsoonan despite sa mga atake niya na Anton. Paul is a good model for cross-bearing, but Jesus remains the ultimate example of one who carried the cross. Although si Pablo mo'y maayong ehemplo sa pagpasaan o cross mga kaigsoonan, apan ayaw kalimot nga pinakamaayong example, the ultimate example of one who carried the cross is no other than that is Jesus. Wala naman siya naga-endure sa mga insulto, mga rejection, mga ofensa. In order to preach the good news of the kingdom, he also suffered his innocent life. Isip sakripisyo sa mga tao na nagahatag ang ofensa ngadto kaniya aron sila mapasaylo sa ilang mga sala, mga kaigsoonan. It is Jesus. It is Jesus. Ang pamutan na karoon mga kaigsoonan. Jesus bore the cross for us. Si Kristo nagpasaan sa cross aron kanato. The question is that, are we ready to bear one for him? Ikaw ba, usap, andam, mupasan sa imuhang igsuon alam kami ni Jesus. Pero takna ang mga kaigsoon. Gihangin na ko ang tanan ng mga officers na ni Iglesia to please come up here. Please come up here, Lisa Atubagan. All officers of this church.